adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 8, bersikulo 12 ngadto sa 20. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, "Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi." Ang mga Pariseo miingon kaniya, "Nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon, og ang imong gisulti dili madawat." Si Jesus mitubag, "Bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako, diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo, wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan ako maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayud ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom kung dili ako og ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha kasaksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon, og ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako." Busa nangutana sila, "Hain man di ay ang imong amahan?" Si Jesus mitubag, "Wala kamo makaila kanako og sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan." Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad, ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.